The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. His Lord said to him, Well done, good and faithful servant. You were faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. Matthew 25:21. These things I have spoken to you, that my joy may remain in you, and that your joy may be full. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. John 15:11-12. Let all those rejoice who put their trust in you. Let them ever shout for joy because you defend them. Let those also who love your name be joyful in you. For you, O Lord, will bless the righteous. With favor you will surround him as with a shield. Psalm 5:11-12. A merry heart makes a cheerful countenance, but by sorrow of the heart the spirit is broken. Proverbs 15:13. God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. 2 Timothy 1:7. Nevertheless, do not rejoice in this, that the spirits are subject to you, but rather rejoice because your names are written in heaven. In that hour, Jesus rejoiced in the Spirit and said, I thank you, Father, Lord of heaven and earth, that you have hidden these things from the wise and prudent and revealed them to babes. Even so, Father, for so it seemed good in your sight. Luke 10:20-21. A merry heart does good like medicine, but a broken spirit dries the bones. Proverbs 17:22. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakalag. Ikaw nga magtotoo ana kay tulumanon sa dili pa kita tuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga atong isugid ang atong tanang mga sala nga atong nahimo nining adlaw. Kay kung dili na to isugid kini, mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 mao kini gitugon sa Dios sa iyang pulong. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human mo buhata ka na, ipasaylo ka naman, o mao nga, wanay babag na hatag ka nimo pag-andam karon sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, giauhag ka, giagda ka sa paggamit niya ng imong free will sa paghimo sa labing mainungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The most important decision, and that decision is to believe on the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Humani mo buhata ka na. Andam na sabi ka sa salmot, pagpaminaw, nining atong buhaton ng pagtuon sa kamatuoran.
busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong paabot ka namo o Dios nga buhi pa kami nini nga mong lawas, nagaginhawa pa kami kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya o sa imong grasya. Dili kami takos gani mabuhi pa apan gumikan kay ang imong plano nagalihok pa man sa among kinabuhi, mao nga imo kaming dala dinhi grasya kining tanan bisan pa ning among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kami o Dios. Niining among pagabuhaton pinagi lamang sa teaching ministry sa balaang Espiritu Santo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanda natong mga higala, mga suki, nining atong Bible study through the YouTube o kaninyong mga subscribers o sa atong mga igsuon diha ni Kristo. Welcome na usab nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. We are still concentrating and focusing our study on the title, The Real Keys of Success in Life. Ang matuod nga mga yawi alang sa kalampusan sa kinabuhi. Ug ato namang hisgutan ang daghan nga mga punto sa doktrina bahin niini ug ato nang nasayran nga ang mga yawi alang sa kalampusan sa itong pagkinabuhi, dili pinagi sa mga lakang gisugyot suggested by any secular books like kaning popular kaayo nga How to Win Friends and Influence People. Dili ang matuod gyud nga yawi alang sa kalampusan sa kinabuhi mao kining atong hisgutan karon ug kini atong gikuha ang tanan atong nakatunan atong bunga kini by product kini sa makuting pagtuon ug busa mao kini ang gawas nga mga kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. Ang nag-unag yun niini nga yawi alang sa kalampusan sa kinabuhi mao nga ang atong pagpaluwas, getting saved by faith alone in Christ alone. Acts 16:31. Ug way lain nga manluluwas si Ginoong Hesukristo ra gyud. Acts 4:12 but saying, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. O gikinahanglan kining atong pagpaluwas sa diha nga kita mo gamit sa atong kabubuton sa pagdawat pag kanang tuo kang Ginoong Jesucristo. Once saved, always saved. Okay? Luwas ka na. Diha gyud og that is one time event ra gyud na sa imong kinabuhi. Once you make the decision to believe, then your eternal security is already settled once and for all. Dili kita naghimo nini. Ang Diyos mismo sa iyang pulong, klaro kaayo ang iyang pulong. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Maluwas ka. Ang mga buhat 16:31. Sumo ka na ang nag-unag yung yawi sa kalampusan sa kinabuhi. Bisan pa niya ng unang lakang, una pag yung unang punto. Number 1 yun is getting saved by faith alone in Christ alone. Okay? Karon, ikaduha na human na kanang pagkaluwas, then
musunod na ta sa mando sa Dios. Ani ang iyang mando nga patubuon kita sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo, pinaagi sa unsa nini nga itong gibuhat karon, pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Studying God's Word is the most important kanang buluhaton sa usa ka magtotoo. Agi ka na og sunod tuman sa mando sa Dios. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter chapter 3 verse 18. So I hope nasilsil na nimo diha. Di na gyud na nimo makalimtan. Okay? So, mo na ikaduha. Ikatulo, prioritize God's Word. Unaha gyud kanunay. Expose yourself to doctrinal Bible studies like what we are doing. Doctrinal kining atong pagtuon sa pulong sa Dios. And then, ang ikaupat, organize your life around God's Word. Okay? Ipahiluna ang imong kinabuhi. Ipahiluna. Ikanang hapsay. Himo ang hapsay. Organize your life. Pinagis paggamit sa pulong sa Dios na. Kung naay atong memory aid diha, ROTMPP. Unya ikalima, gamita ang napulo ka paagis pagsulbad sa mga suliran nga gihatag sa Dios kanato. 10 problem-solving devices. Natiyan mo na? Ang Diyos nagasangkap kanato mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Dili man ta magkasulbad sa atong mga suliran ingon nga mga human beings. We cannot. Human solution is no solution. Maprinsipyo man ang atong ibarugan. Only divine solution is the real, genuine solution. Ang atong solusyon, pakyas gyud. Kay mga tao mo nagiingon sa atong amigo nga sapagkat kami tao lamang. You see, mga tawhanon, dili gyud magsilbi ang mga tawhanon. Iyahag gyud sa Dios may atong sundon. Narapod na nimo. Musunod ka ba siya sa Dios o magtuman ba lang kag imong kaugalingong solusyon nga pakyas mangyud ka. Okay? Mo ni kalima, ikaunom, ang kuna na ang mga saad sa Dios. Claim God's promises every single moment of every day. Kini magahatod nimo kanang ganoy kanimo ngadto sa pagkaokupado kang Ginoong Jesucristo. Ikapito, atong gitun-an katong study, learn, believe, and apply the Word of God. O mukuyog po niini ang Operation PTA. You must be in the right place at the right time with the right attitude. PTA. Nya kawalo, your station in life is your full-time Christian service. Imo na ng full-time Christian service. Kung hain ka magatrabaho, hain imong kanang negosyo, wherever you are, wherever or whatever station in life, that is your full-time Christian service. Nya ikalsiyam, ang imo ng pagbuhat sa mga buluhaton ngadto sa Dios, doing things as unto the Lord. Sa matag buhat nimo, gamiton gid nimo o gamitan nato sa pulong sa Dios nga nahimo natigom na diha sa atong kalag. You see? Kay kung imo ka nang tumanon, imong sundon, then ang resulta sa imong maayong binuhatan gitawag na divine good. Mga maayong binuhatan nga Dios nun. O tandi ka na nato sa pilak, bulawan o mga mahalong mga bato. Gold, silver, precious stones. Kaya imo man ang gibuhat nga imong mga mayong binuhatan didto magkasasud sa imong dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine dynasphere. O kung wa kay pulong sa Dios, gumikan kay wa kay panahon,
kanang negatibo ka, wa kay ganas pagtuon sa pulong sa Dios, ang imong mga mayong binuhatan, dili Dios nun, puro sa gyud mga tawhanon, human god, nga gitandi ka na sa kahoy kugon og dagami, nga kung imong duslita na mo sila o dayon maugdaw, so ay may gantihan, way gantihan sa Dios. Kadturang divine good mo ay gantihan sa Dios. Kay mo barog man na. Di man na meaning that's non-combustible. Apan kadtong human good, combustible mo. Sila uban na maugdaw. Mao na ug kini tanan na gisgutan sa 1 Corinto 3:12. Okay? So mo na ikasiyam, doing things as unto the Lord. Unyagi ka na po, nakaroon mo na niya itong ginabuhat sa matag higayon nga kita magtuon sa pulong sa Diyos. Confess every sin you commit. Isugid yun ang tanang mga sala nga itong nabuhat mo do. So, ito magsugod nini nga itong Bible study, kikinahanglan nga mutuman kita niining kanang protocol. This is already our routine. Gikinahanglan to isugid ngadto sa tumangan sa Dios. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na, giingon diha nga flush them out. Excuse me. All sins nga itong nabuhat must be flushed out. Kini mga sala sa atong ginabuhat adlaw-adlaw. Rebound, ayaw kalimti. Kung na makita nimo sa Salmo 38:18, Proverbio 28:13, o Salmo 119:11. Okay. So, muna ka na po. Ika-11, rest in the Lord. Pahuway. Relax. Diha sa Ginoo. Faith, rest, life, kini ang gitawag sa in English. Bot pasabot, kinabuhi ni nga may pagtuo nga nagdala og pahuway. Faith, rest, life. So ako ang gihatagan sa bug memory aid ni Operation CTR. Claim a promise. T, think of what God can do to your problem. R, relax, because God is in control. Operation CTR. Mani ika-11, rest in the Lord. Tiyaw mo na, makarelax ka. O kung wala kay pulong sa Diyos sa may imong magamit, you cannot relax. Gubot ka nun na imong pangunahuna, wa kay kanang unsayon na, way pagka hiluna ang imong pangunahon na nagkagubot lang. You are confused, miserable. So, I don't think makaako kag sinati ni hana. Okay, mo rin ika-11. Ang ika-12, ang imong pagpabilin sa imong pagkamapaubsanon. Maintain humility. Ang laingan sa humility is grace, orientation. Kaya kita nagabarogman sa prinsipyo, the way up is the way down. Okay? Ang padulngan sa itaas, mao ang ubos. At tugyuga sa ubos, magsugod. Ang imong pagpaubos. Okay? So, mo na nga, you have to acknowledge that everything you are and you have in life, wag yung kay katakos o dili ka agayan. You do not deserve, you do not earn, you do not work for. Niini. Kaya man sa Diyos, grasya man. Mo na. Kung sa ito'y definition ng grasya, grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Mo ni grasya. Ang simple kayo, yano kayong kanang
define nato sa grasya is buhat og lihok sa Dios alang kanato bisan di ta takos di ta ngayan. You see, though we do not deserve, padayon gyapon ang Dios pagsangkap kanato niini. Di gani kita ngayan mabuhi. Just imagine, di ta ngayan magaginawa nining higayuna. Di ta ngayan magtuon ni ang pulong we do not deserve. And yet, kini gisangkap sa Dios ang way kapin kabubuton gikan sa Dios. Iya gyud gihatag alang sa atong kaayuhan. Mao na it's a matter of choice. Mudawat ka ba sa iyang gitanyag nga grasya o imo bang isalikway? Naibaw na kas mga resulta pod niya ng duha. O imong isalikway, you become miserable. Looy ka. Miserable ka. Uyamot. I don't know, mudawat maka ng binisaya. Uyamot. Nunya, apan kung ikaw mudawat, nagpositibo, mudawat nining iyang grasya din, nagpahimos ka, o ang Dios ana siya maymaya kung imong pahimuslan ng iyang gihatag, gisangkap nga grasya. Kasabot ka? O ni, grasya kining atong ginabuhat oy. Dili kita ngayan. You see? Pila namang tuig tanining atong pagtuon sa pulong sa Dios. 2 ng tuig. You see? Nagsugod ta sa 2017. So, mutulo na gyud ay. You see, wala gyud ta maghihap-ihap pa. Kay kini grasya lagi ato lang we live one day at a time, basta. Mao gyud. Wa tay kasiguruhan sa atong kaugmaon ang ato lang ambot pasabot. Okay, kasiguruhan. The one who controls our life is God. Siya. Wa tay control. Watay control. Apan nasayod naman kita ingon nga mga magtutuon, nasayod na ta, gumikan sa atong doktrinang nakatunan gikan sa pulong sa Dios nga ang atong kaugmaon ingon nga anak sa Dios, sigurado naman. Kay kita di naman tataga dinhi, we don't belong here anymore. Mga tagalangit na ta. You see, at the moment mihimo kag desisyon sa pagdawat kang Jesucristo, gibalhin ang imong panahon gikan dinhi, gibalhin ka na sa eternidad. So you belong there. Mao na nga, we have to live in the light of eternity na karon. We have to live as if today is our last day on earth. Di man din na mga prinsipyo ka na nga pagpahinomdom ka natong mga Kristuhanon. So mo na ang atong giingon nimo nga maintain humility. Pagpabilin diha sa imong pagkamapaubsanon. Dili mapahitason. Kay nagasunod man sa tas prinsipyo nga God promotes the humble but demotes the proud. Na iyang uswagon kadtong mga mapahubsanon, apan iyang ius-us kadtong mga mapahitason. Nanas pulong sa Dios. Okay, so mo to ang ika-12 nga matuod nga yawi sa kalampusas kinabuhi. Karon adto tas 13. Atong giingon man ni nga resist evil by avoiding the wrong crowd in life. Likay kadtong mga kanang dili maayo nga mga grupo o pundok, the wrong crowd in life, and you know how to discern. Makaalinggat ka nag unsay wrong crowd or unsay right crowd. So ang mando sa Dios sa iyang prinsipyo ni ika-13 nga yawi sa matuod nga yawi sa kalampusas kinabuhi, mao ang imong paglikay. O dili kay paglikay, sukol, resist.
Okay? Mao ba na binisaya? Sukli ang dautan, resist evil, pinagi sa imong paglikay sa mga dili maayong mga pundok. Okay? Mao na atong makabot nga binisaya pag hubad niya na. Unya, karon sa ika-14, mao to yung Operation VOG, Viewpoint Will of God, Operational Will of God, and Geographical Will of God. Viewpoint Will of God answers the question, what does God want me to think? Unsa may buot sa Dios nga akong una-unaon. Mao nang V. Unya ang O, Operational Will of God, answers the question, unsa may buot sa Dios nga akong buhaton. Okay? Nga buhat ka na kini, ang atong gibuhat karon nagtuon siyang pulong. Yes, mao ni ang buluhaton o ingnon ta operational will of God. Ug ang G, geographical will of God, answers the question, where does God want me to be? Unsa asa man buot sa Dios ang akong adtuan. Okay? Sakto ba nang binisaya? So mao nang Operation VOG. Mao na ika-14 nga matuod nga yawi sa kalampusan sa kinabuhi. Unya ika-15, mao to kung giingon nimo nga always be guided by the doctrine of volitional responsibility. Okay? Naatay tulubagon sa himuon natong desisyon gikan sa atong kabubuton. Okay? Always be guided ni ining doktrinaha. Kay kung kini mo'y magagiya kanimo, then makabantay kadayon nga makaalinggat, maka-anticipate kadayon nga kanang nga dili unta ka makahimog kanang sayop nga mga desisyon. Actually, ang paagi nga gisangkap sa Dios kanato nga makalikay ta sa pag himo og mga sayop nga mga desisyon, mao ang pagtuon siyang pulong. You see? Kay sa diha nga nasilsil ang usa ka doktrina sama niini karon, niining doktrina sa gitawag og volitional responsibility, maka-bantay kadayon, maka-anticipate lagi kadayon. Meaning, that's part of discernment. Makalinggat kadayon. Dali ra kang makaila. O nga, kini dili mayo, kini mayo. In other words, nagaugmad ang imong tanlag. Kasabot ka? Your conscience is being developed, being saturated with the Word of God. Mawita nang kinahanglan nga ang pulong sa Dios magatuyok-tuyok na, maglibot-libot na sa atong panimuot. It should circulate in the stream of our consciousness. You see? Kaya sige ni mugtuon, hala, nasilsil na gyud sa mong alipatakan, sa mong kalag, nan, automatic ra ba ka na? Maka nang inuntang mahimong second nature na sa imong kinabuhi. So nakita nimo how beneficial our kanang being positive to the Word of God, positive to His mandate, obeying His mandate on a moment-by-moment situation. Kaya kaya atong pagkinabuhi, ingon nga magtotoo, this is a moment-by-moment life, mental attitude life. It is a system of thinking, ang Kristohanong pagkinabuhi. Mao na kini atong gamiton sa matagigayon nga kita mo atubang mga suliran, mga gumunhap, mga kanang pagsuway, paglutos baron, o mga kanang kalisdanan baron, tanan. Either unsa man mga
kauswagan ba o kalisdanan ba, dili na mo kanang mubali alang kanato kay every circumstance in life na amang gyoy tuyo ang Dios. God has a reason, He has an explanation, and He has a solution. Samtag yun na. Ato na po ning butangan na to ning memory aid o Operation RES. God has a reason. God has an explanation. And He has a solution. Mao na nga, unsa man ang kanang kahimtang ni mos kinabuhi, whether in prosperity or adversity, okay lang. Kaya nga naman, naman kay magamit. Na kay magamit dayon nga pulong sa Dios nga napundo na diya sa imong right lobe of the mentality of your soul. Sa kardia. That's the Greek word. Kardia. Mao na nga na naman tayo mahulbot gikan niya na kay napundo naman. Ang atong human spirit, by the way, ang atong tawhanong espiritu, by the way, kini nagisgot taog human spirit, dili Holy Spirit, diferensya. Ang human spirit bahin kini sa atong kanang pagkatao. Okay? Kay niadtong higayon nga dili pata magtotoo. Of course, we started as unbelievers. Sa pagkahimugso nato ni kalibutan na mga unbelievers man dayon. Okay? Karon kanang kadtong kahimtang nato nga mga dili pa magtotoo, gitawag kita og dichotomos, duha, lawas ra og kalag. Okay? So mo na gitawag ta og soulish man, lawas og kalag, dichotomos. Sa diha nga kita naluwas, yan itong mihimot ang desisyon pagdawat kang Yesus Kristo nga itong manluluwas. Luwas ta, na tao pag-usab, okay? Mauna nga, ang human spirit, gipabuhi, it's energized, kanang enlivened, o kanang gipabuhi, okay? Kay, ang atong human spirit, before we got saved, ning kuyos, pareha ba itong kahimtang lang adan og niba, ang una itong ginikanan, sa pagkalaglag nila, kadtong ilang human spirit, kaya di pa man sila human spirit. Originally, they were trichotomos. Apan sa pagkalaglag nila, ning kuyos ang ilang human spirit. Murabag yung kuyos, ingnon ta, sa in English, gitawag ni og shriveled up. It's shriveled up. Ambot pa sabot, ning kuyos, ing hiyos. Inactive na. You see? Napaong og suga pa, napaong. Moto, nga, ang paagi sa Dios nga kita mahibalik nga to kaniya. Kay kita na mulag mangyud hingpit pagkay mulag ang tao. Aron kita mahibalik ngadto sa Dios. May usa ta pagbalik. Pagdawat kang Hesus Kristo nga atong manluluwas kay mao man ipaagi nga kita mahibalik ngadto sa Dios. Diha ang atong tawhanong espiritu, human spirit, will be enlivened, energized, o unsa, nahibalik, nabuhi pag-usab. Mao na. Nahimo na tang dili na dichotomos kundi trichotomos. Tulo na. So mao ning atong gisgutan din hinga. Kanang ang atong human spirit mao ni ang tigumanan, budiga sa mga pulong sa Dios nga atong ginatunan adlaw-adlaw. Anha mapundo sa atong human spirit through the enabling power of God the Holy Spirit sa iyang pagtudlo kanato, sa iyang teaching ministry. So
kanang pulong sa nga tugitunan anha pundlo kanang I think that's the only Visayan we can think of. Mapundo o mahanok. I don't know, mudawat ka na yung Bisaya. Mapundo, mahanok diha sa human spirit. Ug sa diha nga natay atubangon ng mga suliran sa kinabuhi, anha nato hulbuta ang mga doktrina nga ato nang napundo diha sa atong kalag. Kasabot ka? So sabtag na may nungdanon pagayon niyo May kalabutan kini sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristiyanon. Og ikaw kanang bulahan kang nakakatuni ini kay grasya kini nga daghan nga wa masayo dinhi kay gumikan kay negatibo man sila magtuon sa kamatuoran. Mo ni ang kamatuoran nga itong gitunan. Sumona nga diha pamangkita sa 15 ato ipadayon na po ni ugma o niya pa daghan nga itong pagkahisgutan mga yawi alang sa kalampusan sa atong kinabuhi. Di ka ba gusto nga ikaw magmalampuson? Kinsa may dili gusto, you see. It's a matter of choice. Ang Diyos nagahuwat lang sa mga magtutuo nga mosanong sila niining mga kamatuoran gikan sa Dios nga alang sa atong kaayuhan. You see, God is just tapping His foot. Naghuwat lang siya kinsay mo pahimos niini. Mo nang atong ipahimoslan. Kay kini atong kinabuhi samtang nagaginhawa pa ta, this is a life where we can prepare ourselves. Nagandam ta kay this is the preparation time. Mao na nga ang pulong sa Dios is still available kay niya pamanta sa normal kanang evangelism sa panahon nga kanang ginukdanay na gyud na panahon gyud nga panggukdon na ning mga atong mga kaigsoonang disugod na gani karon na gani mga unsa paglutos nga gipangpunggutan nagliog ang ubang mga Kristiyano. All of this, okay, moabot kining crisis evangelism na crisis karon normal pa nararan imo mo pahimos ka ba niya o di kay kini atong panahon is considered the grace period. Yes, because it is the age of grace, grasya. O nanganaran nimo mupahimos ka ba o dili kay na ang magyoy kahumanan na ilimite mao na nga God is just waiting for your right decision to get plugged into Bible doctrine and be able to attain our common objective as believers, which is spiritual maturity. The stage where we can have capacity for life, capacity for blessings, capacity for love. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon. Matamis nga higayon sa among pagpakigambitay sa imong mga pulong. Hinaot nga kini mahimong panalangin, Dios. O ikadugang kini sa among napundo na nga mga kamatuoran din ni sa among kalag. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Nining higayon na hinaot nga kining among mga subscribers, among mga followers, imong mga anak, magpabilin silang makugihon, masigihon, malahutayon, masubayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Wa gyoy makalupig sa imong mga pulong kay duha ra man gyoy immutable, two immutables nining universo, ikaw ug ang imong pulong. Mao nga amo kining gihatagag pasiuna sa mong kinabuhi kay mao kini ang labing bililhon
nga among maangkon samtang ginhawa pa kami dinhi niining gitawag nila gwalog sa mga luha. Uban ni kami o Diyos sa among pagpadayon niining among ministry na Balbido Evangelistic Ministry o niining among Bible study through the YouTube. Gamita kini in a mighty way or according to your plan. Salamat ning tanan o Diyos. Sa ngalan ni Ginoong Kristo among manluluwas. Amen.